mabuti dugay ako pauli. Duda na kita niya na dugay. Magbayay din siya bang kailang maabot ang gud karon. Maabot na katawan niya karon. Bunalan din kanin siya ron. Sasa ba? Oy mare, Uy, unsa man na uy? Ano naniligmang ka dira sa di si pare di ay? dah naguwat ko kung banap. Mare, kay ganina pa tong buntag, wa pa mauli. So wala din nagbuban di ay karon. Wala, perti na kulbaas kung dugan mare asa ka padong. Asa na kaya to siya ron no? Kuyog na yung amigo nga, si Rodrigo. Tantay na ginababot ako mare. Mare, patay. Patay na na Murag ka ani dito, ron mare. na. Wala na jud daan ni. Ano, mura ka ni. Asa kaya to siya Murag no? na ni padong diri mare. Murag na Napatay ka. mare. Akong banan ana. Ang bantay giniro unsay rason ani niya. Pagimana uy, pamilya Mare. Dili mare di kay gadina pa nabuntag nilakat mare. Duda di ba? Patay na ron. Patay na ron. Oh! Nganong karon naman ka? Si Karon Di na na ka kitan. Si Karon ko iso magit ka. Unsa mo ka? Sulti! Sulti! Usi sulti. Nag-deliver man mig sabon man. Ay ka bebel! Ay ka bebel! Deliver ang sabon! Ngano init pa kay kag ulo. Ha? Sulti! Mari Sulti! na unsa ni mari nakainom ni mari. Ay ka bebel mare! Ay ka pinapil! Unsa ka? Sulti! Sulti din ka gikan! Sulti din ka gikan! Unsa mo ka? Unsa mo ka? Pagkaon man. Mare! Sulti! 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 Unsa ka isulti na ko unsa man ka? Oy. Sulti! Ikaw ba? Ikaw ba? Naminyo mo ba? Naminyo ka din ko nimo para masalit ka nako nako manginana. Tapos ka batasan nimo oy. Sulti! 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 Unsa may sulti nako? Ikaw tasan nimo. Sulti! Sulti! Wala ina bigit ko tasan ni usab na biya kay. Usab na jud ka. Nagbayi ka! Sila bayi. Puti ka ka! Wala ko inaanda. Oy sa Deliver mig sabon. Oh, nang namin gyapon kape dito, kape. Oh, namin katukot tayo. Ayaw na ipasangin ang pagpuping ng kape deliver! Sulti! Uy, mare ayo ano uy. Ay ka bebel mo! Ay ka bebel mo rin! Oh, ayaw mo si Mari. Ako na. Sulti! Iyo raman. Ay, kayo na, yun naman sa sulti mo. Kasi kani kay Sulti! maula ka. Ulaw ko, mauraw, mauraw. Sulti! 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 Ikaw ba, kanina na ba ang tas mga tunog na biyo? Sulti ko. Nakatawa na, siya nakatawa. Ang taro. Sulti! Sulti! Bang, bang,